Karon balik na po mi. Ang mo itudlo, harness. Ay siya gamiton mo siya depensa kung kuan sa dalan. Ay panguban, pataka ra punit kuha lag kahoy. Kuha lag kahoy no, bunalan ka, wala dugo na imong ulo. Dapat kabalo ka sa imong sagang, ngita mo kag kahoy. Ana, nakay kahoy kita kahoy sa dalan. Gamit kay ning bunal. Sa unsang bunala basta kahoy. Ha? Bunalan ka gubog sa dalan. Yung sa pagsagang, anak ka, dugo na kay ka. Simple rin buhaton. Tapos sa naman gamay ang oras. Kaya usa ra man ning kuan. May tudlo sa ron. Binagsa antod sunod lahi na pa may tudlo. Bunalan ka sa dalan. Nara po sa gang. Diya? Bunalan ka. Nara po sa gang. Pusga. Ana ra simple ra. Diri. Bunal. Ana ra. Simple ra ana bangilan nimo. Ha? Ang kamot nimo pirming ka ana. Kaya alalay man ni kusog kay bunal. Alalay man ni, kaya wala ni siya. Kusog kay bunal. Mana ra ka bisag nasagang mo igo ra sa bungga. Munang ana siya pirmi di pud na itong ana ka. Kaya maigo mo punin mong kamot. Tawa, hinaya. Di ba? Maigo yung kamot so open siya hari ka sulod. Bisag asa siya pagtulong ng bunal. Ana, pikas. Ana din kamot. Wala kay hindi na ka magana ana ra. Bunal pikas. Yan sa nimo. Sugat. Ba? 1 minute na. Ang tinod na. Pusga. Gas. Utang. Simple lang. Ano na permi ng kamot. Alalay siya. Okay, zoom. Kaya itong bunal nga dalang increase may ko puta. Okay. Gara kang balos. Balos ka, maniforma. Slow mo. Kita kayo dito anak. Anak. Kita no. Bunal. Anak, awit ka dito pita. Pero, anak. So, gikan rin bunal. Dili na ka mo na dire. Kaya dire mo kakapabor. Dili na ka mo na dire. Gana ka. Wala na kay kasuros mga anak pa ka. Dire na kagikan. Okay, tawa. Kamot dire. Awit dire. Ba? Tawa. So, pas. Balik ko na sa ako para makuha niyo. Na. Pikas, bali-bali. Sige. Pikas. Ha? Diri. Dili mo na. Pikas. Diri. Pakon rin mo. Alalay mo kamot diri. Siguro diri no. Alalay mo kamot diri no. Diri siya pikas ng bunal. Gumanin mo alalay. Ano ka? Simple ra. Ana ra pagsagang. Kung naa siya diri bunal, ana ra. Mura siya pag katong gitudlo na ko sa karate nga anak. Kung diri siya ni bunal sumbag ana. Kung diri pud siya pikas sumbag ana. Kung stick sad mao ra pud na siya. Ana. Padlong gawas, padlong sulod. Tong karate ka kumo man to. Sagang, balos, mao ra pud na siya. Balos. Kapoy ra. Ana, mo to. Ana. Kita dalan, uban patakar punit ug bunal. Sagangon ra imong diri. Ha? Okay. Tangan na yun. Yung puno na anak. Pwede ra inon yung kudla nga. Aysa, mangita sa kong kahoy. Na, mangita sa kahoy. Mas mayo, hindi kayo juga mangita. Kahoy bisa kung saan kahoy, bisa kung sisukod. Awa kay dali, ang kayo na. Di ba nakasulod ng kahoy? Bisan pag kutsilyo yung gamit, yan na, hindi mo. Nala, kutsilyo yung gamit, maba lang ng kutsilyo, taas ang kahoy. Pakon rin mo nangyari. So, asa mo yung mas maayo? Asa mo yung mas maayo doon? Bunal o kutsilyo? Smile, yung bunal layo na yung kutsilyo. O, di ba? Ay, kutsilyo na eh. Sige, kutsilyo. Ay, kuha na kung kutsilyo. Pangapairan eh, kutsilyo, imagination, kutsilyo. Dunggab dyan ako. Lunggab ba? Dunggab. Layo kayo. Layo kayo. Yung sa po, unahan ko naman yung video so layo kasi kayo. O, bitaw. O, Okay. tara ba? Wala kabon. Wala pa siya kadunggab. Isibog na.
Huwag masyadong gab. Yung gab ako sulo-sulo mo lang. Oh. Ba? Ngita kang magbunal. Awa? Ba? Dire. Dito siya dire. Sakit man dire. Oh. Diba? Marto. Marto. Ay. So guys, Ay. Pag-minutes ba? Patas na mo gamay. Ayan. So guys, salamat guys pagtanaw. Karon medyo may nabalik kay this is Krelahan. Mrs. Pilan, bitbit ko bantay sa bata. So, thanks for watching. Sa sunod na to guys, hangtod nga, ato lang yun yung hinahinay na to para nga bahala og balik-balik, bahala og hinahinay basta kay ma-apply ninyo sa inyong kaugalingon. Kaya magkakabalo sa panahon. Good. So guys, salamat kayo. Kung bago pa mo sa akong channel, palingon lang kung Kabalo na. Kabalo na. share niya. Sabi. I-love lang po, i-subscribe lang po ninyo para nga updated mo. Kaniya mo mga video, dili ningon nga kanang straight yun, lain-lain eh, pero na di may makatunan niya. At least po malingaw po tantanan. So, bye guys! This is Pit. This is me, Chris Kasur. This is my brother. Mas mayo. Bye-bye. See you in our next Kan mo. vlog. Subscribe. Tama yung i-share para Bye guys!